Haggard na kay Kagnaw. Hello guys. Medyo haggard lang sa Mignaw ha. Kapag bigyan ng adlaw. Ay, yan nakatulog na ko. May nabig sa tanan. Gabi sa tanan. Gabi sa tanan. Kapoy. Padayon. Yes. Padayon sa pagpanimbasog. Medyo kapoy ni nga adlaw bitaw. Pero salamat sa Ginoo sa kusog na still gi-sustain niya. So welcome sa atong episode nga usapang mag-asawa. Murag luya gyud ka mga. Kabalo ka, murag timing kayo atong topic karon. Sa timing kapoy, timing sa mga timing kapoy. Timing kayo ang topic na to karon kay murag ato ning gikinahanglan. Asa ba ato gikinahanglan? Ang masahe gikinahanglan sa bana o asawa. Dili dito sa mall sa syudad, dili to mall dito nga mga. Lahi gyud tong touch sa bana or asawa. So, bitaw guys, nay mga panahon nga kapoy kayo atong lawas. Unya mauli anta sa mga paghikap sa ato ang pinalanggang bana or asawa. Wow! Muna ito magic palm. Ano na haplos ng pagmamahal. Murag kinahanglan jud kay kog masahe ni mo. Mga Kinsay nagkinahanglan sa ato arog masahe, ikaw o ako? Both. So, hello guys, ang among ginabuhat pagka kapoy kaayo ming duha, puli-puli mi og masahe. Bahala ko na technique. Bahala ko na eskwela sa masahe. Moingon dayon ko sa iya nga. Pag ako man jud nay mo una og masahe, ako'y una ha. Tapos moingon din ko nga pag ikaw na po tarong ha, ayaw ko tikasi. Kaping ang pulong mo tikas. Mahakit po tayo na po. Wala din siya nga. Pero sagog ko na ni kasay mo. Ikaw dili ba? May nagklarohay ta nga. O giunsa ta kapag ayaw masahe. Ayuhon po ko ni mo masahe. Tikas ka daw. So, tikas na nagmala ini. Sige, mga guys, mga mag-asawa. Yes. Kung kapoy galing sa inyo, kamong duha kapoyon mga mag-ayon tungod sa kumbati sa adlaw, kung sa man ang buhat sa inyo mga kamot. Sa panlawas o sa mga pang-utok na tayo sa kapoy pagkagabi haplos ng pagmamahal ng asawa. Ako gapoy yung naroon masahe. Ginuin. So mo na mong ginabuhat guys pagka ng kapoy kaayo. Asa una man good before sa pandemic na aming suki good na maayo jud kay siya massage dito sa Gmall pero after during sa pandemic hangtod karon wala na bawal na. May kabalo kung napaba na buta man to buta. Napabay massage dito sa sa Gmall ka ni balik ba ka? Basta din no. Kasi vaccinated na siya. Nanisoki ato dito sa una, wala naman. So karon kami na lang sa gyud puli-puli mi no. So nung duman nato mga bana og asawa nga kana nga mga panahon mo punay time nato nga banding no. Sa kapoy kaayo mi so lahi jud nga naay special touch sa imong bana. Special masahe sa bana o sa sa asawa. Ingon ko nga kutob lang jud ka sa masahe ha kay kapoy kaayo akong lawas. No comment. So atong batasanon nga natay mga special touch sa tong asawa pinaagi sa asawa ba na masahe, pinaagi sa masahe alang sa pagpalig o balik sa kapoy nga lawas sa mga panuhot o mga joint nga kinahanglan haplos ng pagmamahal. I know na kapoy tatanan kay ako po dili nga ala kanang tawo lang ka dating man sa mga dating walay gasto. Wala sa gawas, wala sa layo, wala sa dagat, dito sa paman. Mawjud na siya, isa na siya ka requirement sa mag-asawa. Makapalig-on sa tong relasyon sa makadugang sa pagmamahal. Yes. Makadugang sa pagpangga. Napasahay ka ng, ako yung nabantayan guys mga, pag magmasahe kayo sa usag-usa, ka ng, bisag hinay lagi pagkahikap nila. Agay kay hinaya. Makana kukusay, tigulang naman siguro tanong. Uy, speaking of that, natin nga lingon nga, oy partner, magmasahe ta. Yung isa diya nga. Masahe lang imo. Oh, kapoy pug kuno ana ayaw. Asa man ko pahilot? Sa silingan? Ayaw. Ayaw, tagaan jud ninyo og time ang usa niya. Dili sa mga sa tanang pareho man jud mi kapoy no, kapoy jud ang trabaho pero kanang na jud mi time sa usag-usa sa pagmasahe no.
nga murag ma-recharge pud ang ato ang lawas niya. It's also one way of bonding no, sa magtiayon, kanang magmasahe sa usag-usa. No. Napoy mga panahon nga dili may magbalsanay kanang kapantay ko nga medyo kapoy gid siya kaysa sa ako So ako ihatag ang favor sa iya ha. Wala lay balos no. Pero usually sa mo Mao ba to? balusanay gid ni kasagaran no. Jud na amo ang naandan kay lami jud kaayo Magic sa paminaw touch. nga Magic kanang touch. naagyoy mga pagmasahe sa usag-usa, masahe sa gugma. O kahuliya, mga mag-asawa lang, when was the time? Pero sa magkain, yung gusto galan nila kung sa ay mo sa gusa. Bisag wala na. Yes. Balik ko ninyo ang ugaling Pinoy. Masahe so, asawa. So, Ah, walay ihapay og ano kanang kinsay nakamasahe kung tanaw nimo nga mas nagkinahanglan imong bana so siya lang sa wala lang sa balos nagitawag nga, pero ako na siya, kanang kung- maglambing. kaya ninyo sa usag-usa magbalos-balos mas nindot kay Ah. hikap siya sa imong hikap ug ka sa iya. Ano ito, extraordinary. Yes. So, una siya ang ato ang topic karon nga gabi. Pagmasahe sa usag-usa, makadugang sa atong Dili ka lang gabi, dili ka lang Dili po, gabi. panagsara, pares karon nga kapoy jud kayo guys. Haggard kay as in nakatulog jud ko diri sa bangko. Kaya mong gilingkuran karon. Nakatulog jud ko niya. Thankful kay ko sa iya kay gipukaw ko nagpanihapon. Sa sudan to, sa sudan. Tako adobo, wow. Yes, thank you so much sa adobo nga pako. O, adobo kong pako po, kaya pag kayo ang kuan, pulutan. Pulutan naman ka lang, mino. Basta Ang subak kay subak kay kamatis. kamatis. Makan kayo, lamit kayo. Bitaw, thank you kaayo sa lamian nga panihapon as in murag dili na feeling na ko dili na ako kabangon lami na jud kay tulog so hangtod karon medyo haggard The magic pa of ako. pako plus the magic of kamot. So karon masahe na pud ta. Balik energy sa lawas sa So magpamasahe na pud ko ani karon. Kinsa may una? Ikaw na pud. Desi masyuswa. Ako gyud na una mag ano guys, magmasahe nga. Dayon iya kong balusan pero mo lagi ko ayo kong tikas ya. Hindi nga, ay din siya nga. Mas man nagtikasan na pa di magmasahe nga ba na nga. Tikas mo. Ay dili ba kung giun sa taka pagtarong og masahe. Mo pod imo akong tarong. Tulog ayo, masay nga tulog. Dili kay murag makulangan ko usahay nga. Tulog Ay na. murag kulang pa gyud to. Gusto na mo feel ko og sakit nga kanang pisil-pisil sa ko ang labi na ni akong batiis. Ambot nga naman kasagaran sa mga babae kani gyud atong batiis, atong bation no. Basta ka sexy. Hawoy unya. Kapoy. Sige mga mag-ayon diha. Mission massage. Yes. To each Pag-schedule ra gud mo og massage sa magtiayon. Makakuha na sa gugma. Hinay-hinay lang gud. Basta kay Malali ka mao, wala silahan. Basta kay mata murag sa mo na to siya nga additional nga ministry. pampanindot sa ato ang relasyon. Yes, sa kadugang usa-usa. relasyon sa mga piayon, Ay, kanang banding. touching of massage. Thank you so much sa mga massage ni mo unya. Diri nang kutob kay mag-massage namin. Kapoy na. Kapoy jud ka ayo ng adlaw. Sige. Thank you so much for watching. This is Ray. And Grace Antonio. Antonio. Usapang mag-asawa. Sawa karon nga gabion magmasahe na ta. Ayaw mong kalimot magmasahe. God bless. Bye-bye.